también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin ay Kristong purihin. Lorenzo Luis, San Pedro Canutsud, Tanan nga Pilipin sa tusmugulahan. dadangat ko sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-an. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin ay Kristong purihin. Manahilog mga ni Kristo, inunsan ko sa yamot na gabi, kano sa atong Ginoong Jesucristo, milabang gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi, ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibok kalibutan, sa pagtigom aron pagtutaw o pag-ampo. Mao kini ang Pasko kung paglabay sa Ginoo. Kung pasidunggan nato paghandom niyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati siyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo, makalaang kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon o nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita. Ug amahan ang amahan, nagambit kami sa kahayag sa imong anak, pinagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining kalayo, o padilaba kami sa bagong paglaom. Limpihin ang mga kasing-kasing, pinagi ni pagsaulog sa Pasko, o dada kami unya sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo ang gahapon o karon. Ang sinugdan o ang katapusan. Ang Alpha ug ang Omega. Iya ang mga panahon.
ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom. Hangtod sa kahangturan. Pinagi Santos nga lawag sumad, nga karon mahimayao na, magbantay, ubag-amping uta kanato, si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo sa mahimayaong pagkabanhaw, magwagtang unta sa kangit-ngit sa atong mga kasing-kasing o mga salabutan. Si Kristo ang ating kahayag. Ang kahayag. Si Kristo ang ating kahayag. Ada saking asa yung sensaryo. Isuod yung sensaryo.
Paglipay kamo mga gahom nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Dios. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo atong hari na banhaw na. Pagsadyaw yuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag, diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayud ang kangihit-ngit. Paglipay winahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanagan nimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagapundok dinhi kining dapita palanuga. Ay gayudog matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios. Atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang ni Adan ni bayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihuhugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agihaw si Kristo, ang matuod nga kordero, pinaagi sa iyang dugo. Ang mga ganghaan sa tanang mga magtotoo na himong balaan. Mao kini ang gabi kanusa, giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanusa ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubo sa kahugawan, nahiuling adto sa grasya, ug nitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanusa gilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madauhugon. O katingalahan, panumbaling sa imong kaluoy alang kanamo, o dili masukod nga pagpangga sa imong guhugma. Ang matubos mo nga ulipon,
gitugyan mo ang imong bugtong anak. Ang gahum nining bala ang gabi, nagwagtang sa mga sala. Naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli. Nagdala kalipay ngadto sa mga masulubon. Nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadait, ug nagpaubos sa mong garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tawo giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadyan ining gabi una. Dawata nga mong sakripisyo sa kagamhiun, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabhiun. Nga ang kabugason nga dili gayud masalup, makakaplag unta sa iyang siga. Nga kanunay gayud magdilaab, si Kristo mao kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag ngani sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ato na pagngon ang mga kandila. Lisod kay paong og na ang atong mask. Mga hinigugma di ni Kristo, gisugdan na nato ang solemne nga pagtukaw, karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato iyon sa niya pagtubos ang katawhan sa Israel, ug nga sa pag-abot sa panahon ngayang gimbutan, iyang gipadala ang iyang kagalingong anak aron mahimong atong manunubos. Pinagin ang pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pagpangluwas ngayon ang isugdan dinhi kanato. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag o mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug maukadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali,
Gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw, gikan sa tubig nga dinhi sa ubos. Ug nahimo kini, ginganlan niyag langit ang ali, milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug maukadto ang ikaduhang adlaw. Unya maingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit, ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala. Ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios ug yuta ang mamala, ug ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya maingon siya, muturok sa yuta ang nagkalaing-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya maingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit, ug mao'y magbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw, ug sa mga tuig, ug sa hinungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan, aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga mao'y maglamdag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit, aron mudanag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii, ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Maingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalinglaing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan, ug ang mga langgam mudaghan sab. Ug milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalinglaing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan o mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway ug gipanalanginan niya sila. Niingon ang Dios, panganak kamug daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw.
Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaan niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug baguhang naong sa kalibutan. Daigang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong Diyos, dako gayud ikaw. Kisuluban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Gibistihan dia sa kahayag, hingon ug sa kakapal. Himong giligon ang yuta, diha sayang baruganan, aron dili matarog sa kahangturan. Sa kalawran ningon ug sa kasapot, imo kini nga gitabunan. Lapaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Himong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran, gawas kanilang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Himong gitubigan ang mga bukid, gikan sa imong puloy anan. Napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Imong gipatubo ang balili alang sa kabakahan. Ang mga tanom alang sa kagawian sa mga tao,
diin mahimo ang pan gikan sa yuta. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa kinaadman, imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daigang Ginoo kalagko, Alleluia. Magampo kita. Makagagamog tunhay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalang katahom ug kahusay. Tabangi kami karon pagkamatngon unsa kalawaw pagayud ka katingalahan ang bag-ong kabuhatan nga pinaagi nini sa pagabot na sa hustong panahon. Gitubos mong imong katawhan pinagi sa sakripisyo sa among Pasko, nga mao sa Jesu-Kristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino og gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta niya nang dili makaon, ug nganong maghago man kamo niya nang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo og maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgo ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel, mao'y maghimo niini, ug pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo.
Kaingon nga ang kalangitan, habog kay sayuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna, kay sa inyong hunahuna. Kay ingon nga ang ulan o ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mubalik didto. Kundili, mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini. O kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Sa tinuray ang Diyos, mong ako manluluwas, masaligon ako, wala ko'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa tubod sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo. Isang yaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isang yaon sa kahalangdon ang iyang ngalan. Daigang Ginoo, tungod sa iyang mahimayaong mga buhat, ipaibalo kini ngadto sa tibok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o syudad sa Sion. Kay halangdon diya sayang taliwala ang santo sa Israel. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan.
Magampo kita. Makanunayon o kanunay buhi nga Dios, bugtong kalauman sa kalibutan, pinagi sa pagwali sa mga propeta imong gisangyaw ang mga misteryo, kagisaulog karong gabi una, tabangi kami armahimong matinud-anon nimong katawhan, kay diya lamang sa imong lamdag nga makatubo kami diya sa kaayo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos sa mong Ginoo, imong ibanwagan kining gabiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasigang Espiritu sa pagkasinagop din sa imong santos nga simbahan. Aron tapos mabago sa lawas ug sa kalag, magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawo na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluhoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiya ang balay ni Israel, ang iyang kaluhoy nagalungtad sa kahangturan. Ang tuong kamot sa Ginoo mibangya uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. O gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo.
Hallelujah. Ang batong nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang ginumanaa ninyo. Maanasa kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkay sa adlawng igpapahulay, namalit og mga pahumot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome, aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Samtang sila naglakaw, nagtinay sila. Kinsa may sa bato, aron pag-abli sa lubnganan. Unya sa pagtanaw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gisira sa lubngan. Busa nanulod sila sa lubnganan ug nakita nila didto ang usa ka batanong lalaki nga naglingkod sa tuo, nagsulob og taas ug puting sapot ug nangalisang sila. Apan mingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Tanawang ilang gibutangan kaniya. Lakaw kamo og suginli ang iyang mga tinun-an, lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang hikitan sumala sa gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi. Namatay ang usa ka salbahis nga bana. Gitawag siyang salbahis sa mga silingan tungod kay kanunay niyang kulatahon ang iyang anak, ang iyang asawa, ug usahay dapatan ang ilang bugtong nga bata pa kayong anak. Sa adlaw sa paglubong, bisag kulatado ang asawa, gipailuna lang gihapon niya saktong pamaagi
ang iyang namatay nga bana. Gibutang gisulod sa nitso ang lungon nga gisudlan sa patayng lawas. Humra mahiluna ang patayng lawas, nikuha ang mga mason ng iskinado nga aling nga simento o siradan ang nitso. Human mahiluna ang iskinadong aling nga simentado, gibulit pagig simento ang kilid niini. Ang 5 anyos nilang anak ni duol lagi sa mama ug nangutana, "Ma, nganong ila man ang gibulit pag-ayog simento ang pultahan sa gihigdaan ni Papa? Dili na siya makagawas." Mitubag ang mama, "Mao na akong tuyo dong, di niya ko gusto nga si Papa nimo mopauli pa sa atoa." Kaniadto ug hangtod karon ato ginang nabatasan nga niglubong sa patayng lawas, manitso man may lam sa yuta, dili gina pasagdan lang nga bukas ang iyang lubnganan, sirad-an gina siya. Ang gilubngan sa atong Ginoong Hesus tingali puparihag ito sa lubnganan ni Lazaro. Nga giulagway sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 11 bersikulo 38, usa kini kagamay langob o gialihan og bato. Ang kalainan lang tingali sa lubnganan sa atong Ginoo kay perting dakuang bato ang giali niini. Ngano man, hadlok man ang mga kadakuan sa mga Hudiyo nga kung gamay rang bato, sayon-sayonon nagligid ko noon niya sa mga apostoles, kawato na patayng lawas o ipanabi nga nabanhaw si Kristo. So naniguro, perting dakuang bato ang giali sa lubnganan sa atong Ginoo. O kining dakong bato, mao ni nakaproblema ni Maria Magdalena, Maria inahan ni Santiago, ug ni Salome. Nadungog nato sa Ebanghelyo nga samtang nagpanaw, naglakaw sila padulong sa lubnganan ni Jesus aron pagdihog kaniya sa patayng lawas ni Jesus sa pahumot nga lana. Nakahunana sila kinsa may atong paligiron sa dakong bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Dako kayo kining maong bato. Maunay nakabalda sa ilang unahuna samtang nagpanaw sila padung ngadto sa lubnganan. So mga utana kung ninyo nakadungog maumay sa Ebanghelyo, unsa may tuyo sa 3 ka babae sa ilang pag-adto sa lubnganan? Unsa may ilang tuyo? Kung nadungog niyo pag-ayo, aron dihugan nila sa pahumot ang patayng lawas ni Jesus. Ang pagdihog sa patayng lawas ni Jesus nga may kustombre kanila kaniadto, usa ka butang nga maayo o daotan. Unsa man, maayo o daotan? May tubag nga tuog mo diha. So akong magpangbalik, ang pagdihog sa pahumot sa 3 ka babae sa patayng lawas ni Jesus, maayo ba o daotan? Maayo. Sumoni ang akong punto numero 1. Dili sa tanang higayon nga ikaw magplano pagbuhat og maayo nga diretso-diretso na maimplementar imong plano. Nagi kay gayunan o gani kasagaran. Magplano ka og kaayuhan ilabi na dili alang sa imong kagalingon kun dili alang sa uban, makasugat ka gayog oposisyon. Naagi mo ali, naagi mo babag sa imong agianan aron unsay maayo nga imong giplano dili na siya matunhay, dili maimplementar suma sa imong gilaraw niini. Mao na punto numero 1. Magbuhat ka, maglaraw ka, magplano ka usa ka maayong butang ilabi na dili alang nimo kun dili alang sa kaayuhan sa kadaghanan, ayaw kadismaya dayon. Kay naagyo yung mo oppose sa imong plano, mo babag, mo ali niini aron kini dili maimplementar. Subalik ta nining 3 ka mga babae. Sa ilang pagunahuna, nga doon na may dakong problema inigabot sa lubnganan, kay doon na may dakong bato nga nag-ali, nga di sila makasud aron moduol sa patayng lawas ni Jesus. Mi surrender ba sila o mi padayon? Mi padayon. Leksyon numero 2.
kung sa atong pagplano-plano o kaayuhan alang sa kadaghanan, dili sa atong kagalingon, kundi alang sa uban, doon naman kay muali nato, doon naman kay mubabag nato, musulsul nato nga dili na mao, basta tinuod lang nga maayo ang imong gitinguha, padayon na. Kay sama nining tulo ka mga babae, Maria Magdalena, Maria ina ni Salome, Maria ina ni Santiago, o katapusan babae si Salome, gitabangan dagit sila sa Dios. Wala na dito ang dakong bato, pag-abot nila sa lubnganan, nga mi tali kanila o sa patayng lawas ni Jesus. Pero, unsa may gidangatan, sa pag-abot na nila sa lubnganan, na-implementar ba nila ang ilang maayong plano nga dihugan nila sa pahamot ang patayng lawas ni Jesus? Wala. Apan bisan wala, ma-implementar ang ilang maayong plano nga ilang himuon sa patayng lawas ni Jesus, agig sukli sa ilang binuhatan, nakadawat sila sa pinakalabing maayong balita. Wala na ang patayng lawas ni Jesus, tungod kay ang Ginoong Hesus na banhaw. So, mga igsuon, kung tingali, doon na kita yung mga giplano-plano, nga kaayuhan ala sa kadaghanan, ala sa itong isikatao, dili para sa itong kagalingon, mababagan ta sa uban, doon ay oposisyon, magampo ta sa Ginoo, guidance. Kung tinuod lang yung maayo ni atong giplano, sama nining tulo ka babae, ayudahan lagi ta sa Ginoo nga maimplementar atong plano. O katapos ang punto, kining gabi una, hinumdum ko na tuig 2019, gitawag ni Pope Francis the Night of the Rolling of the Stone. Wa siya maghiskot niya itong banda sa Amerikang Rolling Stone, kundi ang gabi sa pagligid sa bato. Matod pa ni Pope Francis, mahimo kayong tanaw nato nga ang nakaali sa mga tao na sa gawas ug ni Jesus bisag patay siya dito sa suod, kananda kong bato, mahimo kayong gamiton itong simbolo sa unsa may nakababag nato sa atong pagduol sa atong Ginoo. Kalapasan, mahimo kasaypanan, ug labaw sa tanan, mahimong kasalanan. So mga igsuon, nining atong pagsaulog, bilar sa atong handom pagbalik, nining gabi, kabanhawan sa atong Ginoong Jesucristo, ato siyang hangyoon, nabanhawang Isus, unsa may dakong bato, nga nasa kong kinabuhi, nga nakaali, nakababag sa kong pagduol kanimo, ligira kini, tabangi ko pagkuha ni ini, aron wala na'y makaali sa kong pagduol nganha kanimo. Watong hinunuman, nga nabanhang Isus, human sa 40 ka adlaw, nagpakita-kita sa mga tinunan, sa iyang pagkaya batok sa langit, balik sa langit, mihatag yung lig-on kayong pasalig. Hinumdamin ninyo, ako mag-auban kaninyo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, aging sumada, kung doon naman tayo maayong mga planong, dili sa itong kagalingon, kaayuhan sa atong kaigsuunan, doon ay muali nato, mga itagrasya sa Dios, nga makalahutay ta, dili lang tayo ma-discourage. Kaya kung tinuod nga maayong atong buhaton, ang Dios upahigayon na kini ma-implementar. O nakabantay man ta, nga doon ay dagkong mga bato, nakaalis tong pagduol sa Dios, ato siyang hayuon, ligira kining mga bato ha, Lord, aron wala na'y makababag sa akong pagduol kanimo. Ang kahayag sa nabanhaw ni nga Kristo, nagananagikan sa kandila sa Pasko. Hinautunta nga kining kalayo sa pagtuo, dinhi sa atong kasing-kasing, magdasig ka nato samtang atong ihalad ang atong mga pangamuyo, alang sa atong mga kaigsuunan, nang inahanglan, baingon kita, pataling hugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa tibuok simbahan, atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, magsangyaw unta sa makaluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw,
Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa kanasura ni ining kalibutan, nga ang gingharian sa nabanhawng Ginoo, mukaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura. Ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyaga ni arong mga gutlua, nga hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang ni ining nagasimbang katilingban, nga makigambit kita sa malipayong balita, sa pagkabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay, kay namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila kauban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, dawata ang mga pangamuyo sa imong simbahan, nga nagasaulog sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhaw nga anak among Ginoo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manginig magampo kita sa atong Ginoong Dios, ngayang panalanginan kining tubig, ngayang himo, ug atong miton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag, bag-ohon unta niya ang atong pagkatao, ug ampingan unta kita niya nga maunungon sa Espiritu nga atong nadawat. O Ginoo nga among Dios, karong gabihiuna ang imong katawhan, nagtukaw nga nagampo. Ubanik ni samtang sa mga misteryo sa imong pagpamuhat, ug labaw pangluwas, bindisyo ni kining tubig, nga makapalambo sa binhi dinis sa kaumahan, ug nagahatag ka na mong katagbaw ug kalimpyo. Kining gihimo sulugoon sa imong kaayo, pinagi sa tubig giluwas mo ug gitag mo ang ilang kauhaw didto sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta ginamit ang tubig, maghimok ikaw bag-ong kasabutan uban sa tao, na pinaagi ang tubig nga gibalaan ni Kristo didto sa Jordan, gibag-o nimo ang among makasasalang kinaiya diya sa paghugas nga maghatag og bag-ong pagkatao. Itugot nga kining tubig magpahinumdom namo sa among bunyag, ug paambita kami sa mga kalipay sa among mga igsuon nagibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Dahon, mas mahal ito. Wala pa sa gawas. Dito kita, wala pa. Mga hinigugma din ni Kristo, pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulo sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kano sa gisalikway nato si Satanas, umisaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios diya siyang santos nga simbahang Katoliko. Busa mga igsuon, isalikway ba ninyo si Satanas? Og sa tanan niyang mga buhat? Og sa tanan niyang mga haylo? Nagtuo ba kamo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug yuta? Nagatuo ba kamo kay Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, anak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon naglingkod sa tuo samahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa Santos sa Katolikong Simbahan, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Ang Dios nga gamahanang amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylos ta tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog pao nga ang kandila. Mga igsuon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata mga pagampo mga halad sa imong katawhan, tinabangan sa imong grasya ni misteryo sa Pasko sa pagkaluwasan, maing pitonta sa makakaluluwas nga buhat, nga imo nang gisugdan din ikanamo, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ining gabi unang mahimayaon, kano sa si Kristo gihalad, nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyawan kaniyaw diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan diya sa mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Mahatuman ang ihimong pagbuot,
dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ahangtud sa kahangtud. Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong paginigsuunay panagdait, manaa kaninyo. Baduyan ko ilang kanta. Hindi pa mo alcohol eh kuman. Kumagkaon. Mga igsuon, ani ang kordero sa Dios, kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula nang gidapit ala sa panihapon sa atong Ginoo. Nagla ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lang o mamaayo ako. Akto sa komunyon espiritual at ni uduyo kanato pinagi sa live streaming. Akong Hesus, nagatuo ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw
Mag-angia ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kagalingon nga na kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
manindog palihog. Magampo kita. O ginopon na kami sa Espiritu sa imong gugma. Gisaulo na namang misteryo sa Pasko, pagpakamatay pagkabanaw sa imong anak. O gipakaon na kami sa iyang mga sakramento. Ang iyan na kung gugmalang ka namo. Magiusang ta ka namo diya sa gugmalang sa usag-usa. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oras Imperata, bato sa COVID-19. Maluluyon nga mahan, nagpadayon kami naghangyo sa imong panalipod, bato sa COVID-19 nga mihasi, umikalas sa mga kinabuhi. Nagpasalamat kami nga doon na mga bakuna nga nahimo, hinautunta nga may dangat kini sa mga bukton sa mga tao, ilabi na ni atong napuyo sa mga nasod nga menos ang kakaihan sa pagpalit niini. Padayon ang pagiya sa mga tao, nga nangitag dugang tambal alang sa maong sakit. Panalip di mga kawani sa mga panglawas, aron padayon sila mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Nagaampo kami alang sa mga naigo nining maong sakit, may balik na untang ilang maayong panglawas, o panalip di ang nagamuma kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon, alang kanila nga mitaliwan na. Katagi kami sa imong grasya nining panahon sa kalisdanan, aron makapadayon kami magbudlay alang sa kayuhan sa tanan. Dinasig si mong kaluoy, hinautunta nga mong papanggilabot sa matao sa kanamo o sa kinaiyahan. Magpalabang kanamo nining maong kalisdanan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nagadangop kami sa imong panalangin, panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw tamaya ang mga pangalian sa among panginahanglan, hinuno aluasa kami sa katalagman, o mahimayaon o bulahan nga birhen, o mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, malingkod sa makadiyot. Among ipahibalo nga atoang kasaulugan ugma sa Domingo sa pagkabanhaw, ang atoang mga misa alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 10:30 sa buntag. Sa hapon, alas 2 sa hapon, alas 4 sa hapon, alas 5:30 sa hapon, o alas 7 sa gabi. Nganong ang atoang alas 3:30 ato ang gihimong alas 4 tungod kay adunay hiniusa nga pag-abli sa Jubilee year sa atoang Archdiocese sa Sugbo. Mao nga palihog mig ingon sa inyuhang mga silingan, inyuhang mga sakop sa banay nga magsimbahan sa alas 3:30 nga ang atoang misa alas 4 sa hapon. Kaninyong tanan, Happy Easter. Salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dalang kalinaw ni Kristo, Alleluia, Alleluia. Happy Easter, everybody!
sa atong pagpanggawas, manglingkod sa ta, unahon pagawas ana sa isigakilin.